Pahuway ng inahan mga Jiboy oh. Lubog na, may hapon dito na day. Waktin busog na sad. Lubog na ako sa tuog na ako sa paapa, masol oh. Brabuyag, brabuldog, buko-buko eh. Liki-liki ko do. Ang kubo ba? Liki-liki, 10 days pa ni, 10 days yan pa ni. Bakti na yun, liki-liki yan ng kugo, brabuyag. Tubig dito sa gilid. Bro, yabaga na nag-feeds mga Jiboy. Booster milk. Ang yabaga na. Basta-basta sa dali, mahal kayo. Kasi tinta ka pinang putos. Kapit mo cinta ang putos. Pagkagot atong anay mga Jiboy. Ito tas pikas mga Jiboy. Kaya itong tanawin dito, itong nag-usa kabuwan na to. Pikas na tuwad. Atong taong sa mga Jiboy, dagko na. Hindi na magdugay, mamunga na sa ni. Tambo kayo kay tangkal ko na sa una manok. Taong pipila ka punuan. Tas pikas na to mga Jiboy kay naglawag sa ko aring akong usa ka buwan sad. Nag-usa ka buwan. Pero pinalit kay baktina. Mga kajiboy, atong usa ka buwan mga kajiboy. Bag-o pa lang ni nag-usa ka buwan mga kajiboy. Nag-usa ka buwan pa ni or wa pa usa ka buwan. Maasal na. Kabuyag. Kana bayin na, kana laki na, gamay kana pagkalaki ha pero grabe mo kaon kabuyag na niilog siya kidakon sa lawas sa bayi mga kajiboy oh. Taas lang lawas ang bayi, bumbo lang lawas laki. Pero grabe lawas mga kajiboy. Pink pink good. Mao na siya sa Goldorox mga kajiboy. Pero ang inahan ani may siguro og large white or landrace ba. Pero kini tanaw na ko ni landrace ni ginahan kay na. Amahan ani Dorox kay dunggan ay mga kajiboy. Dunggan palong og dunggan. Mao ni resulta mga kajiboy. Kung landrace ang inahan niya, Dorox ang amahan. Taga-siglawas nga dagko masulon og lubot. Dagko kay lubot pero buyag mga kajiboy. Masulon og lubot oh. Siya masulon og lubot. Mo na siya landrace ang inahan ani. Kaya palong og dunggan landrace. Ang amahan ani Dorox na itong pitik-pintik. Dorox ni. Naglabi man yung puti, nagamay rin itong 1 month pa na mga kajiboy, usap na kabuwan. Hindi mga kajiboy, may hapon i-follow, like, share nyo, subscribe na-check notification bell sa akong YouTube channel si G7 Kabaho, Joyboy, datat, wala pas trope muna na ako YouTube channel may hapon, may adlaw